Sige na. Inalang, tina ako na lang. Udyog na, ka? Nakikimulat? Oh, nagulat ako. Basti, kaya matuputuan. Mo ba? Pareha na ita, ako kung matuputuan. May noon kaya na ako'y kauman nagulat? Doon, nandun pa ba kakontinsa ko? Oh, di ba saksi karte? Dari, ikon sa... Salamat. Ikaw ang tong ato sa balay atong Sabado nga naghagad na po nga magtuon ng Biblia, di ba? Oo, ako to job, pero wala rin mo dawata ang akong offer. Okay ba tayo? Ay kabalaka, nakasabot ko di mo. Kaya ba sinasa yung una-una na ganihon ka na ko aron kayo mong saksi? Dili, oy, dili na mo yung akong tumong. Naibalo ko nga na kay paruganan. Naibalo sa ko nga na kay religion. Pero lakmit, wala ka mahibalo, unsay akong pagkain nung nag-offer pa rin mo ito sa Biblia. Sige, sige. Ang usa man ang tuong Gusto na ko nga, madugangan ng imong kahibalo sa Biblia. Kay basin, wala pa ka mahibalo kung unsay giingon sa Juan 17:3. Wala ka kayo ng dante. Usa man dahil ng giingon. Sige, aron mahibalo ka. Ato basahon ang Bible. Hindi sa akong cellphone kay ang Bible akong itawag din sa akong cellphone. Juan 17:3 kung basahon ang ingon. Aron ilang pabatunan ang kinabuhiwalay katapusan, kinahanglan silang makaila kanimo ang bugtong matuod na Dios kung sa imong ipadala si Kristo. Matikli ang teksto ng ingon niya, kinahanglan silang makaila kanimo ang bugtong matuod na Dios. Kining silang nga gihubutan nini, apil na kaani. Karon, base sa teksto nga akong ibasa, nako'y daw ka pangutana nimo. Unang pangutana, kinsa man ning bugtong matuod na Dios nga anay nimong pailan? Ikaduhang pangutana, unsa man nimo pagkaila kung di ka magtuon og Biblia? Bitaw mo, aron na ko realize nga importante dito di ay ang pagtuon ng Biblia. Aron na makakuha kay balon. O ang nakalindot kay kinabuhin galing pagdun, ang isaad, huwag man na itudo sa among reality. Salamat kayo, Diyo, kay mga sabtan ang kay mangganon kung nanong magtuon og Biblia. Karon, ang sabay ko, ano? Okay na Rupi, dawato na nako ang imong offer na magtuon ko Biblia. Balik lang sa balay karon sa Balusapon sa alas 2. Salamat kayo, Diyo, sa imong nakapot na desisyon. Makalaon ka, mabalik yun ko, matog ka sa inyo, papunta lang ko karong Sabado sa alas 2. Uy, murag na may bagsino para butuan. Sige, Ano? hala. Puno manti, mura-mura na may bakanti. Ay, dahil konduktor, nagtindog sa puntahan. Atong panguntahan noon, basig ko kanindog pata. Sige, dali. Salamat kayo sa mong lively kayo na setting. Nalikot kay base ma-isag mo. No? So, mga nagsuol, salamat kayo sa inyong maayo nga pagkaandam na bakit. Pakita kinato mo nagsuolo. Pinapangandaman nito ang mga bakit. Pakita kinato ang resulta sa stage. Salamat kayo nga na. Kunya, isunod ko muna mo, dili sa inyong mga tao na ito, mag-sure. Na nabitang isutan na ayaw magtandi. Klaro kayo nandun kayo. Wala niya kitanding na kung wala tawata sa minagi, bahala ka diha. Ang luro na dayon, no? Pero nakita nato ako sa kanindot kayo ng quality. Kanindot kayo ng kalidad, diya magsangi ang tapong dilig, yung tapong ulo. Basin niya ay susunod, kung saan mo niyang kiinta. Kung padayin niya po ito offer, yun tayo ang ipasyon na ni Sister Salem sa iyang bahay niya ng pura. Kay, kining dili sa mga tao under sa Panginoon, hindi ayaw pagtandi. Dahil kahit yun, ang matag tao na atong ubang, siguro paryente, o sangyawan, dahil ng pagsanong. Pero, nagpasabot ba, hindi sila mo dawat, namumulong na tao. Kung kailan o progress. Siguro, nag-triggeron ka na to, na di yung mga wala
magpalimalay. Pero nakabenepisyo sila, yung balik-balik. Nakitabangan sila, mapaambol, hinanga nila ang Biblia sa ilang ginagawa. Salamat kayo, Sister Sally, sa iyong mga tagbalay.